Ma, asa di akong papa? O lagi ko'y papa. Nak, uwa na si Papa nimo. Patay na. Pero, lagi tay picture ni papa. Oh, ha? Kuan. Ako nang gipangsunog, nak. Kaya dili ko gustong mahinumdum sa ibog amahan. Tungod kay magsakit na nga akong buot. Ma. Di ka kaampon lang? Ha? Anong nakaingon man ka? Alangan, umang ka-idea kung asa gid kagikan. Huwag ka kahibaw kung na ba kayo mga angkol o baka mga auntie. Ay, di sa tingali eh. Pero wasad ka magduda ni mama nimo. Nganong until now, huwag gihapon siya gi-share nimo sa iyang kagikan. Oh, Di ba? Imposible magod kaayo nga wa siya mama o papa. Imposible kaayo nga nung hangtod karon, why bisan usa sa imong pamilya nga imong nailhan aside sa imong mama. di ka. Giing na natika nga ayaw na lagi pagsigig pangutana. Ma, Kagahi ba ni mo ko? pero ma, gusto ko may bawa sa tinuod ng kong kagikan. Wa ko'y mama, wa ko'y papa. Unsa pa may gusto nimong mahibawaan, ha? Ngano bang murag na amang kay gitaguan na? Anak bagid ko nimo? Kevin, Please ma, sulti ko sa tinuod. anak tika. Dili pa ba igo para nimo akong pagsakripisyo aron lang makaskwela ka? Ma, Wa kay utang ka bubuton nako, Kevin. ma, Ngano? sorry kay ma. Dako kay ko pasalamat nimo ma sa tanan nimong nabuhat og mga sakripisyo nako. Wa mo ko ilaing pasabot unta ba? Ang gusto lang ginunta na kung may bawaan ma, kung naasa imong kagikan. Kung naa ba ko mga igagaw, iyaan, o baka mga uyuan. Kevin, Pero, kung wa man gyud gani, wa kay ikatubag ako, okay sige, di na ko mamugos. Kevin, anak tika. Magkinaunsa, inahan ko nimo og anak tika. Kay bawo ko ma. Unsa? Sa Cebu ka mag-college? Ikaw di ay? Ay, o pa ko may bawo lagi. Uban na lang ta. Ha? Uy, manangin sa ko sa kong mama, uy. Oo, sige. Unya-ingadayan ko ha kung unsa man gani. Maunay problema, anak. Wa ko sa kolehiyo. Unsa ma? Dili pa na ako kaya, nak. Oh, ma. Di mas maayo nga mauban ka na ako. Ha? Pwede makatabang mo akong iyaan. Pwede ka mag-working student dito. Pero, Ayaw nagpiro-piro diha. Di ba ganahan kung makaw mo nag-iskala? Mika, Then grab the opportunity. Dili ko musugot. ma, Dili ko musugot na mo ato kag Cebu, Kevin. Dili. Recorded by X Thunder Gaming. di ba pangandoy man nimo nga makahuman ko? Oh, Ano bang murag na amang kay gilikayan sa Cebu, ma? Sulti, ragog ko. Bahin binis akong pagkatao? Kevin. Sulti ko sa tinuod, ma. Ganahan ko mahibaw. Sukad sa akong pagkabata hangtod nga nidako ko. Feeling yun ako, ma, nga dunay kuwang sa akong pagkatao. Ug wa ko mahibaw kung unsa. Mong please, ma, sulti ko. Kevin, anak. Ma, please. Sultihi ko. Kuan. Anak bagid ko nimo. Sultihi ko, ma.
Pasaylo ako, anak. Oh. So, buot mong ipasabot? Dili ikaw ang tinuod akong mama? Daan palagi ko. So, unsa man, desidido kang mauban ako sa Cebu? Oh, Mika. Aron adto ko mo eskwela og tiwas. Og pangitaon ko ang tinuod akong pamilya. Kay bawd ay ka, kung asa ni mo sa pangitaon dito. Giatagan ko address ni mama. Og manginaot na lang ko. Nga mao gyapon nilang gipuy-an. Kevin, Mga ipagkatahuran. Mayo! Ayo! Ayo! Ato. Kaila mo ni Redentor? Anak? Ah, Dali, dayon. Dayon dire. Salamat sa Ginoo. Ginugugit ang ako dugay nagiampo. Ako ang tinuod ni mong inahan. Ako, Kevin. nganong naabot man ko ni Mama Gaudi? Igsuod ko siya. Ug mao iyang pananghid mo nga huwaman kaliyahan ko na nakabantay mi nga wa ka na niya iuli nimo. Unsa? Ninyo sa una si Gaudi. O gibiyaan siya sa iyang banat tungod kay dili sa magkahatag og anak ini. Sa una, nagtuo lang mi nga binuang raniya nga iyak ang pangayuo namo. Ug sa dihang iyak ang giusla namo. Wa mi mahibaw nga intensyon na gidain niyang kuhaon kag ikanamo. Oh, Asa siya. Kinahanglang mapriso siya. ayaw. Ako na yung mga ninyo. Nga di na to siya ipapriso. Gipadako ko niya tarong. Ugwa ko niya pasagdi. Angay tingali nga magpasalamat niya anong bahina. Kevin. Sugod karon, adi ka na uban namo. Mamawi mi sa mga katuigan nga nawa ka namo. Mao ka na anak. Pa, dako kayo akong pasalamat sa Ginoo nga nakailan ako ninyo. Og sa matuod akong pagkatao. Pero, wa magpasabot nga ani ko muipon ninyo. Kevin, anak. Kami ang imong mga tinuod na ginikanan. Naanad na mong ngawa ko ninyo sa pila ka tuig. Kung ani ko ninyo, si Mama Gaudi na lang maginusara. Di na ko kaya nga biyaan siya. Pero kami ang dunay na kong katungod ni mo, nak. Kami ang tinuod ni mga ginikanan mo sa angay lang kaanhin ka na mo. Ma, please. Kung magmagahi ka, ipapreso na mo siya. Oh, ha? Iway sa bitaw na unaon nga si Mama Gaudi ni mo mo'y usa na lang to. Kinangang nga mabalik ko dito. Unsa? Magsusi ko sa iyong kahimtang, Mika. Mas gusto ko nga ikauban si Mama Gaudi. Bisan pa og dili ko gikan niya. Pero siya ang akong inahan. Siya lang, og wa nilain pa. Kevin. Is maluwi mo. Isaad akong yung balik ko din eh. Dili ko mahimutang nga siya mo sa dito. Tingali magtuto siya nga di na ko mabalik pa dito. Mas maayo hinuon. Angay lang nga bayran niyang iyang sa nga nahimo na mo. Ma, peace. Pa, peace. Unta makasabot mo nga dili sad ni sayon para nako. Isaad nako, mabalik ko din eh. Balikon ka mo. Anak. Nibalik ka, anak. Naibaw na ko sa tinuod akong pagkatao, ma. Pero wa na nagpasabot nga biyaan ti ka. Inahan ti ka. O bisag kanusa, di na mausab pa. Salamat, nak. Salamat kaayo.
Mahal kayo, tika, anak. Mahal sad kay tika, ma. Close my eyes and I can feel 1 week after sa diyang ipauli ko sa Osamis gikan sa Cebu, namatay si Mama Gaudi. Wa siya makamatay gikan sa iyang pagkatuog. Ug karon, naglisod pa kog dawat sa kalit niyang kamatayon. Nagunahuna akong mabalik sa Cebu pero wa pa ko mahibaw kung kanusa. Di ni nalang kutog. Dagang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Higalan kaagi ni Kevin nga taga Osamis rin daw. Uban sa awit ngayong ipangayo, awit nga nagawan. You're my home. You're my home.